Ang usas mga panglingla sa yawa nato dinhi sa kalibutan, kanang tudluan ta niya nga nobody's perfect. Na so muskuan ba mo ana? Mutuo mo ana? Nobody is perfect. Tuo mo? Ah, di masan mo mutubag. Ang laing version ana, tao ra man ta, Father. Di man ta Ginoo. Ana. Di gid mahitabo nga dili ta masayop kay tao ra man ta mo na. Nobody is perfect. Sakto ba dili? Kusga. Oo na. Mo na sayop ni si Jesus. Niya sa atong ebanghelyo, sayop ni siya. Kay niingon man siya, kinahanglan magmahingpit kamo. You must be perfect as your heavenly Father is perfect. Porting sayopa ni niya. No? Sayop o dili? Sandi man mo mutingog. Unsa man, sakto na nga nobody is perfect? Sakto dili? Sakto. Di sa to pa si Jesus, sayop. Nganong suguon man ta niya nga mahimong perfect, nga nobody is perfect man? Ingon all-knowing ni siya. Ingon nga kaybaw ni siya sa tanan. Nya, musugo day siya og dili ta kahimo. So kinsa maroy nasayop ani? Si Jesus o kita? Ha? Gipangutan na imong tupad na. Kinsa kay sayop ani? Si Jesus o ikaw? Ana. Mao na. Nya kita ra ba ang ato ra bang sundon, ang ato ra ba, ang ato ra bang konklusyon? Pwede gidi ay nga mahingpit ta, requirement di ay nas Ginoo nga kinahanglang mahingpit ta. Nya unsa may gusto niyang ihingpit nato, dili ang atong naong kay naay daghang ikasaway ani. Ani atong naong, ah, ala na imong tupad kadaghan ang nag-imperfections. Ang atong talents, ang atong talent dili na mo'y gustong i-perfect sa Ginoo. Ang atong achievements, dili siya gusto nga mao nay ma-perfect. Ang atong kanang mga pangandoy sa kinabuhi nga i-achieve gyud nato, dili na maoy gipasabot sa Ginoo kay imperfect na tanan. Unsa may iyang gustong i-perfect? Ang atong gugma. Ana, gugma ba? Anong hilo mo mo diya? Wa giniri ako. Ah, mao di ay, ana. Nya, motuo mo nga ma-perfect ang inyong paghigugma? Kamo mga asawa ron dinhi, kinsay makaingon, "Father, ang akong gugma sa akong bana perfect na"? Taas kamo. Wa. Ani am sa murag mga bana ug naong. Kinsa sa ninyo dinhi ang makaingon nga, "Father, perfect na akong gugma sa akong asawa"? Taas kamot. Wa gyapon. Pastilan. Ah, at least karon nasayod na ta nga pwede di ay nato i-perfect ang atong kinabuhi sa mata sa Ginoo kung ang atong paghigugma perfect. Na karon, unsaon man paghimo sa atong paghigugma nga perfect? Kinahanglan higugmao nato ang atong kaaway. Kana ra gyud. Wa nay lain nga requirement. Wa nay laing basihanan para sa Ginoo nga mahimong hingpit ang atong kinabuhi, kana gyung paghigugmas kaaway. Mao na ikaw asawa, awayon ka sa imong bana, ingna dayon, kani maka-perfect na ni. Ah, di ba? Ikaw sad bana, awayon ka sa imong asawa, ingon dayon ka, ah, kani perfect na gid ni ron. Kay ang paghigugma mas kaaway, ug wa kay kaaway, dili ma-perfect imong gugma. Nya makalikay di ta ng kaaway. Kay kanang mga kaaway, mao man na ang mga marites sa atong kinabuhi. Kana bang kusog ay manglibak nato, kusog ay mudaot, pangitaan gyud sayop ang atong gibuhat. Kana mga kaaway man gunagod. Nasay emotional enemy. Kana bang tao nga nag-expect unta ka nga maayo siyang tinagda nimo, pero wa sad siya masuko, pero agi-agian lang gyud ka, di lang gyud katagdon. Anang mahiubos lang ka madugay ba niya, may kay siya mutagad ngadto sa uban, ipakita gid niya nga may kay siya mutagad, pero kaagi-agi ang gitawag nag emotional enemy. Wa man sa siya gibuhat nimo, makalagot lang. Nya maingon din ka, "Kini perfect na sad ko ani." Oh, mao na siya. Nya, unsa man, mohigugma mo sa mga tao nga murag kaaway or kana yung mangaway gyud? Mohigugma mo, dili? Kinsa dinhi ang mohigugma sa kaaway? Taas sa kamot. Awa na, perfect na. Kanang uban nga wa mo pataas, di mo ma-perfect. Unsa may dangatan kung ma-perfect na ang atong gugma? Mahimot ang anak sa atong Amahan nga langitnon, matod pa ni Kristo. Mahimot ang anak. Nya kay anak man nga tinuod, makasulod na tas langit. Sa unang pagbasa, si Elias gikonsider ni Akab, ang hari nga nangilog sa parasa ni Nabot pinaagi sa pagpatay niya. Gi nganlan dayon siya, "Akong kaaway." Di ba? Niana man tong hari. Pero wa gyud magpadala si Elias, iyang gisulti ang maayong balita alang sa kaluwasan ni Elias. Ang pulong sa Ginoo gisulti niya. Og tungod kay gisulti man ni Elias ang pulong sa Ginoo, mao to'y nakatandog sa kasing-kasing ni Akab og nagpuasa, naghinulsol siya sa siyang sala. Nya sa may resulta, gipasaylos Ginoo. Gihigugma sa Ginoo bisan pag gi-describe dito nga way laing pinakangilad nga hari sa Israel, si Akab ra gyud mo'y pinakangilad sa iyang pagsupak-supak sa Ginoo. Pero ang Ginoo ningon pa gyud, "Tanawa, naghinulsol siya. Ako ning pasayloon. Dili ko ni idayon ang akong plano nga anhi siya mamatay dinhi niya tilaan sa iro ang iyang dugo." Ana. Kaluyas Ginoo. Mo na nga dinhi sa kalibutan wa gid ay kaaway. Kana di ang atong mga kaaway para sa Ginoo, mga tao di ay na nga luwasonon. Mo na nga bisag si Elias ginganlag kaaway na siya, ang kadtong naghinga niya kaaway giwalihan gyapon niya. Mo na kamong mga suko nako tungod ani akong wali usahay. Congratulations. Kay nasuko mo sa ato panaminaw di ay mo. Nya kung maminaw mo, aw maghinulsol gyud, di ba? Abot tayo mo ingon ako, "Father, murag sobra naman tingali ng imong gisulti." Kana bang moingon ko ba nga kanang imong bana or imong asawa, imo gani na siyang kontrahon or di na na nimo dawaton tungod lang kay tuan na magpuyo sa kabit, maimpierno gyud ka. Unsa man, sakto na, dili? Ang imong bana or ang imong asawa tuan na nagpuyo sa kabit, gani do na nagay sila'y anak niya, di na kaganahan mo dawat niya kay grabe man gyud ang iyang gibuhat, makapaimpierno na ay, makapaimpierno gyud na. Oh, timan ay gina ninyong mga nibuwag sa inyong bana or sa inyong asawa, maimpierno gyud mo ana. Ngano man, ang inyong saad dito sa simbahan, para lang nis mga kinasal ha, apil sa dang way kasal, basta mukontra ka, masuko ka, impierno na gyud ka ana. Kay di naman hingpit ang gugma nga imong gigamit. Nya kay di naman hingpit, di na sa ka anak sa Ginoo, di na sa ka manununod sa langit. Mo na unsa may buhaton nato? Maghinulsol sama ni Akab. Maghinulsol. Daghan kay tag mga sayop, daghan tag mga sala, usahay wa na to makiti. Daghan tag mga imperfections nga usahay ato na lang sang dipinsahan. Ayaw dipinsahi, hinulsuli ang atong imperfection sa paghigugma. Usbon ako ha, dili perfection sa physical. Kay di gini mahimong perfect. Adto ra ta ma-perfect physically didto na sa langit, kanang tagaan na tas Ginoo og glorified body. Sige man og paningkamot pag perfect anang iyang kilay, pag perfect anang iyang buhok, pag perfect anang iyang complexion, gausik-usik lang gyud mo sa inyong kwarta ana. May pag inyo nang ipalit og slot, perfect dayon mo. Inyong naong ba? Perfect na. Basta ipalit og slot dinhi sa atong simbahan or inyong i-donate sa mga kabos. Pero magpa-perfect mo sa inyong naong, perfect ang balay, perfect gyud ang score sa exams. Ayaw ana. Gahago-hago lang mo ana. Ang nindot, perfect love. Ana. Dili. Unsa to'y nam to'y kanta sa una, unsa to'y stubborn. Sa to nga love? Stubborn love? Na ba to? Stubborn love. Kato bang rap, rap, rap sa una ba? Stubborn. Ang sa to na natin kanta sa una. Stubborn love. Napay uban na tong description sa love kay love hurts. Di man gud na love hurts, paborito ra ba kay na nako kantaha? Di man na love hurts. Love unsa man? Perfects us. Oh, dili na siya mo love hurts. Nga nasa siya mingon nga too much love will kill you. Sakto ka na. Nay too much love will kill you. Di ay. Wa gi love nga mopatay. Eh, higugma gyud kasi imong kaaway. Mo mopatay na noon. So kanang too much love will kill you. Dili na love, unsa man na, too much pride will kill you. Too much lust will kill you. Kanang love triangle, too much lust man na siya. Wa pa ka mahigog, wa pa ka makontento sa imong asawa or sa imong uyab, nanguyab pa gyud kag lain. So na love triangle. Oh, unsa resulta, pinatyanay. Kaya nga naman lust man na inana because love will always abide the will of God. Mo na inig ingos Ginoo, "Love your enemies," higugmaon dayong enemies. Ana. Unya ron kung wa na kay gusto magtan-aw sa imong bana, eh, luod na kay naong tungod sa iyang mga bisyo. Unsa man na emotional enemy. Ha, higugmaa pod na. Wa na kakauyon sa sinultihan ng imong ugangan, lami na sige na lang kag tunglo sa imong kasing-kasing, mahiratag mamatay ka, eh, hasol ba nimo eh. Nya wa kakauyon ako, ngano man di ay may mag nakigminyo ko nimo, nakigminyo mo ko sa imong anak, ana baron ka, ana ayaw na ana. Higugma ana, kining akong ugangan maka-perfect kini sa akong paghigugma sa akong bana or sa akong asawa. Oh, kanindot ana. Man mo'y klaro yung reaksyon. Ah, sige na lang. Ato lang ning hunongon usa karon. Basin pasunod ma-perfect na ta. Sige, nindog sa ta.